Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Diyos ug Amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. O giusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, o pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan naron ang imong presensya. Mag-awhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang panay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang panay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Okay, mayong adlaw sa Ginoo, sige apon, yan usab ang tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gyapon ining ubos ninyo nga lagats mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza 2 sa bulan sa Oktubre, tuig 2016. Okay, sanglit niya nata sa bulan sa Oktubre, o kining bulan sa Oktubre, bulan man sa Rosario, o mahimo no sab natong bulan, no, sa atong mahal nga inahan, Mama Mary. Mao nga dirita mo padayugdog bagayo, no, sa atong mga hiliskutanan sa maong bulan. Nya ato puning na saad sa miaging Domingo. O gato ning sugdan binagi sa pagbasa sa mga tudling niya mabasa na to, no, sa San Juan Kapitulo 19. San Juan Kapitulo 19, versikulo 25 hangtod sa 27. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, siya ang imong anak." Ug miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Okay, ato ning gibasa, no, kadto yung nagbitay sa krus ang atong Ginoong Jesucristo nga ana sa ubos sang iyang inahan og si Maria Magdalena og lain pang usa ka Maria. Og atuaw sab didto sa ubos, no, ang iyang tinun-an nga si San Juan. Okay. Nganong kini mo'y atong gipili nga mga tudling sa Biblia isip pa siuna. Tungod kay ang una natong tukion karon kining issue may labot na sa pagkainahan sa atong inahan sa pagtuo, no, Mama Mary. Kay ang atong mga igsuon nga nahimulag kun dili mga Katoliko, ila man tang sawayon sa atong pag-ila ni Santa Maria nga usa ka inahan kay matud pa nila, wala man kunoy sita sa Biblia nga mabasa nga si Santa Maria gitawag og inahan sa mga Kristohanon.
wala man kuno'y mabasa. O mao na nga usa ka imbento lang kana bang nahimong tradisyon na nato mga Katoliko ang pagtawag og inahan ni Mama Mary. So mao na nga ato ni siyang hisgutan karon. Okay. Now, ang maong tenor sa pagsupak gibase lang sa kana bang panghuna-huna nga kung wala nila gibansay no sa una, dili ang ngayan bansayon sa atong panahon karon, no? Mura-mura ra gihapon ni atong naisgutan sa miagi ba, no? Nga kinahanglan gyud dunay gyud example nga makita sa Biblia ang usa ka gimbuhaton. Pero kung atong pasignunutan ng Iglesias baruganan, kung kita po'y manginsusi sa mga kanang gipanghimo sa mga igsuon natong nahimuag kung dili mga Katoliko, ato mo pong makita nga naa po sila gibansay karon sa ilang pagtuo nga dili gyud po nato mabasa sa Biblia litra por litra. Kay ang tinuod ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo aduna manggoy kana bang gitawag nato paglambo sa iyang mga responses kun mga tubag. Dili mangguna nga kung unsay makita sa una ingon ato ra gyud nga wa gyud kana bang ingon talang pag-uswag o pag-irog, no? Kay bisan gani sa atong realidad karon, kung ikumpara gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo og karon, dili na gyud nato na siya makita nga sa iya gyung og unsay gito sa una, kay naa man gyud na siya paglambo. Parehas karon. O nagwali ta o nagpaambitas pulong o sa kamatuuran pinagi sa radyo. Sa una wala pa radyo, di ba? So kana ba usab ka hipokrito kay nga panghuna-huna ba nga sa wayon ang atong tinuhuan gumikan lang aduna tay mga practices nga kanang galambo o kinahanglan yung kuno nga makita yun sulod sa Biblia. Pero sa atong pagtuogong Katoliko na ay mensahe diri si Kristo kining atong gibasa karon nga diri gi mando pinaagi sa pagpasabot, no? Nga si Santa Maria kinahanglan yung ilhon natong inahan, no? Nga naman kay diri sa nagbitay siya sa krus iya mang gipaila. Ngadto ni San Juan nga iyang tinun-an ang iyang inahan nga inahan niya ragod atong sublion igbasa uban na sa emphasis ug giingon. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang iyang igsuon, no? Sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Mismo ang iyang inahan, iyang giingnan pagyud nga, babae, siya ang imong anak. Ilhon kuno ni Santa Maria nga anak si San Juan. Nga dili man anak niya si San Juan sa unod, di ba? Pero gimanduan siya ni Kristo, no? Isang ang iyang anak giingnan siya, babae, siya ang imong anak. Subot po sabot nga ilhon ni Santa Maria nga anak si San Juan. Di ba? Ngayon, sa sumpay giingon, unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. No? Si San Juan po diyang giingnan nga, siya ang imong inahan. No? So, but pasabot nga, si San Juan kinahanglan mo ila ni Santa Maria, ingon nga usa ka inahan, nga usa ra manunta siya ka tinun-an, nga mo ila siya inahan sa inahan po sa atong Ginoong Jesucristo. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Hinoon diri ato ning sabton nga gibili ni Kristo ang iyang inahan ngadto ni San Juan. No? Gani usap po ni siya sa kanabang kalig-una nato kanang ato ganing
depensa sa atong pagtuong Katoliko nga wa gyoy igsuon sa unod si Kristo, no? Kay kadtong mga giingon diri sa Biblia nga mga igsuon niya, kung atong tun-an pag-ayo mga paryente lang pero gitawag og igsuon. Kunya ang mga dili Katoliko nga nagtudlo nga igsuon jud kuno sa unod, no? Moingon yun sila, mo-insist na po sila mga katarungan, pero sa atong pagtuong Katoliko, dili man ingon na naon pagsabot, no? Bisan sa atong panahon karon kanang pagtawag og igsuon, dili man na sabton nga igsuon yun sa unod, kaya na may igsuon lang isip pa, igsuon des pagtuo. O kanang kauban sa fraternity, for example. O diya sa organisasyon, magtawganay og igsuon pero dili necessarily nga igsuon sa unod. Kining gibasa nato karon, lain ni siyang kana bang basihanan nato nga si Kristo wala siya igsuon sa unod, lain kay sa batasan sa mga Hudyo, bisan sa atong panahon gani karon, no? Kinsa may mo akatar sa ginikanan, siyempre ang anak. Unya si Kristo nagbitay sa krus, no? Paingunan ni siya mamatay. Unya kung naa pa siya igsuon sa unod, nganong wala man niya ibilin ng iyang inahan ngadto sa ginaingong igsuon niya sa unod. So mao na nga ang teolohiyang Katoliko moingon nga wa gyud igsuon lain si Jesucristo, no? Sa unod kay ang iyang inahan dito man niya ibili ni Santa Maria. Dito man niya ibili ni San Juan nga iyang tinun-an. So kana tug-an, no? Sa usa ka pagtulon-an nga husto, ang atong pagtuong Katoliko nga wa gyud laing igsuon sa unod si Kristo, kay kung doon na pa dito niya unta ibilin, no, si Santa Maria sa iyang igsuon sa unod kung doon na pa, pero nganong dito niya gibilin ni San Juan, unya gi patabanan pa og kanabang pag-ila nga ilhon niya nga inahan ang iyang inahan, di ba? Unya timan anato nga disipulo ni tinun-an guni si San Juan. Unya timan-an ba no kita mga Kristiyanos nahimo man pud tang mga tinun-an ni Kristo dias bunyag, di ba? Kay ang instruction sa Ginoo sa mga apostol, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita og pamunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, no? Ambot pasabot nga himuong tinun-an ang tanan. So kita mga Kristiyanos, mga tinun-an po ta. So kung gipaila ni Kristo ang iyang inahan, nga mahimong inahan siya iyang tinun-an, nga si San Juan, sa ato pa masabot nga very very masabot na gyud nga paila gyud ni Kristo ang iyang inahan nga ilhon gyud nga inahan natong tanan si Santa Maria. Bueno, kung litra por litra mo'y basihan nato diri sa Biblia, mo siguro ni mga igsuon naton dili Katoliko, dili mo tawag ni Mama Mary og inahan, kay mangita magud sila litra por litra diri sa Biblia nga kinsa ning mga tao diri wa man po'y mabasa gud por litra nga naay mga Kristiyano diri nga gatawag ni Mama Mary og nanay. Mo nang dili po sila motawag og nanay. Pero kanang klase gud sa argumento, kung mauna naamang po tayo mga gibuhat ron nga wala da sa Biblia, dili na lang po nato na buhaton. Di ba? Kanang mutawag ta for example og presidente sa atong panguho sa nasod. Now, wa mo tayo mabasa dito sa sulod sa Biblia nga tawag og presidente na atong leader. Dili lang po tayo matawag kay wa sa Biblia. Dili na. Pero kining pagtawag na itong inahan ni Santa Maria, naanay siya'y gipasabot, no? Nga
ato na lang ning huna-hunaon pagayo niya ang simbahang Katoliko, ang ato mga obispo nakapamalandong og ayo niini. No? Mao na nga nagdevelop ang pagsabot sa mga Kristiyanos, mao na nga sa tradisyon pod na develop po ni. No? Kung mutuon tag church history, mga early Christian na nagtawag yun, nag-ilag yun ni Mama Mary og inahan. Lamang, dili lang siya explicit ris Biblia, pero na lang siya nang gitawag og implicit. Okay, dinhi, kung both sabton, si San Juan diri nagrepresent natong ubang mga tinunan. Labi na kung ato po ni siyang i-cross reference sa 1 Corinto 11:1. No? Kung sa may mabasa na sa 1 Corinto 11:1. Kato bang ingon si San Pablo ba nga, himua po ko ninyong panig-ingnan. Maingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. O atong sabto na ha. Muna giingon ni San Pablo sa 1 Corinto 11:1. 1 Corinto 11:1. Himua po ko ninyong panig-ingnan, ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Na suto pa ang santos o apostol, himuon na itong panig-ingnan, di lang kay si Kristo. Di ba? Niya kaya nahimo man pong tinunan si San Juan. O niya, parehas ni San Pablo, kini day sila, himuon na itong panig-ingnan, sama sa giingon ni Pablo lagi. So, kung si San Juan, kinahanglan mo ilan ni Santa Maria nga iyang inahan, basis giingon ni Kristo niya, no? Sa nagbitay si Kristo sa krus. So kita pod, atong awaton pod. Sundugo na to si San Juan, nga kung moila siya ni Mama Mary ingon nga iyang inahan, ato pong ilhon si Santa Maria ingon nga inahan. Si Eva manggali ang unang, si Eva, gitawag og inahan sa tanang tao, Galacia, Henesis 3:20. Unya, kung ayuhon ra ba na tugtuon, tanto-tanto siguro sunod Domingo, ato ning mahisgutan, kay nakapokus man taan ni Santa Maria, nga si Santa Maria mao ang bag-ong Eva. Bag-ong Eva. Kaya nga naman, si Kristo mao man ang bag-ong Adan, matud pa ni San Pablo. So, mao na nga ang mga church father na nagkausa sa pag-interpret nga kung si Kristo mao ang bag-ong Adan, si Santa Maria pod ang bag-ong Eva. No? Ang bag-ong Eva. Nya unsa man tong unang Eva, nahulog sa pagpakasala, pero ang bag-ong Eva nga si Santa Maria wala mahulog sa pagpakasala. Susama pod sa pag-ingon nga katong daang Adan nahulog sa sala kay nagpatintal sa yawa, pero ang bag-ong Adan nga si Kristo wala magpatintal o wala mahulog sa sala. Diba? Mo na typology diha, no? So, kung si Santa Maria mao ang bag-ong Eva, unya katong Eva nga daan nga nahulog sa sala, gitawag to siya inahan sa tanang tao, no? Henesis 3:20. Unya kini pong bag-ong Eva, mahimo po ni siyang inahan sa tanang tao, pero nakasentro na sa pagtuo. Inahan sa atong pagtuo. Kay si Eva nagtumbok lang to sa iyang pagkainahan sa atong pagkatao ba? Sa rasa, no? Pero ang pagkainahan ni Santa Maria nagtumbok na pod sa atong pagtuo. Espiritual, no? Sa mga si Adan pod nga katong asawa ni Eva, ng iyang pagkaamahan, ginikanan siya sa pagkatao, dito niya nag-originate, no? Nya si Eva pod, no? Nag-represent pod sa inahan sa tanang tao, katauhan, when it comes to kanang panglawas, unya ang fulfillment po diri sa bag-ong kasabutan, bag-o na nga babae.
babae nga wala mahulog sa sala. O matud pa sa atong mga kanang church father, siya ang katumanan anang mabasa sa Henesis 3:15 nga babae nga makig-away sa yawa. O ang kaliwat sa babae nga gipasabot nga si Kristo mao gihapon makig-away sa yawa niya. Ang away dihang gipasabot nga dili makig-abin o dili pa makig-alayon sa kadautan. Kay kinigong bugno gud sa pagtuo, kuan ra man yun battle between evil o good. So espirituhano ning gira, no, dili ni kanang gira nga kanang para sa atong gira diri sa kalibutan, kundi spiritual warfare ni. O kanang mudimili ta sa pagbuhat og daotan, taliwala sa mga daghan kayo mga tentasyon, mo na kanang gitawag og spiritual warfare, espirituhanon nga gira, no, nga daghan kayong mutintal na to o niya di kita patintal, mo na nakigira ta sa demonyo ana, no, mo na gitawag og spiritual warfare, no. So mao na nga kanang Henesis 3:15 nga babae nga gitagna ng daan, kanang gitawag na tog proto-evangelium nga text, no, sa Biblia, no, si Santa Maria ang katumanan anak nga babae. Unya mo po na siya hinungdan nganong sa inay-nanay ang itawag ni Kristo sa iyang nanay, babae mo iyang gipili nga termino. Unya nahinumdo mo murag nahisgutan po ni sa atong higala, no, nga kung ano kuno kitang mga Katoliko nga mutahod mo gyud tagayon ni Santa Maria, no, nga lanatog nanay nga si Kristo mangaliwa manggali mo litok og nanay o mama sa iyang inahan. Well, kung himuan na to na siya og ingon anak nga pagsabot, murag ga inbinto po tag-ato ba, no? Kay wala may ingon anak nga pagsabot o tradisyon ang mga Hudyo nga kanang mutawag kag kana bang babae sa usa ka babae nga isipon na nila nga wala kay tahod. Di ba? Kay kung mo research ta sa tradisyon sa mga Hudyo, pagawi anang pulunga, usa na kadakong pagtahod alang nila. Kanang mayong kag babae. Dili parehas karon nga lambo na kay tag mga gamit sa mga pulong, lambo na kay tag gamit sa mga pulong, gani karon na natay apelyido. Na anatay kanang apelyido sa una usa ra gyud. Kangaan wa gyud apelyido. Unya mao ba nga dili na to iparehas og unsa to ilang batasan sa atong batasan karon. Kay mostly sa mga dili Katoliko ron, pag ingon ni Kristo, pagtawag niya babae sa iyang inahan, ingno na dayon nila nga awa gay magtahod si Kristo sa iyang inahan kay gitawag ra niya babae. Kay ngano ingon na naon day kuno pagsabot. Asa may mabasa sa Biblia nga inanaon pagsabot nga wa day magtahod si Kristo sa iyang inahan kay gitawag ra man niya babae. Dili na naon pagsabot. Kung gigamit na nga termino ni Kristo pagtawag sa inahan og babae, kay na siyang hunahuna nga usa na kadakong pagtahod alang kaniya. Kay kung isipon na to nga wa siya magtahod, but pasabot nakalapas dahil si Kristo sa sugo, sa pagkamataharong, no? Yeah. Di ba sa atong napulog ka sugo, giingon man diha tahura ang imong inahan o imong ginikanan. Di ba? Honor your father and your mother. Nya ingno na to nga si Kristo wa magtahod siyang inahan, dili na naon pagsabot. Kung kana ang gilitok ni Kristo nga pulong pagtawag sa inahan babae, nagtuo siya nga usa na kadako kaayo nga pagtahod. Og lain ba pod nganong babae gid ang termino nga gigamit para masayod ta nga siya ang babae nga gihisgutan sa tagna diya sa Henesis 3:15. O Henesis 3:15 babae. Unya narabay uban maingon nga kana kunong Henesis 3:15 ang babae kuno ang gipasabot diha dili kuno si Maria.
Kundi si iba ra kuno na gihapon, dili. Kay kung atong basahon ng Henesis 3:15, ang babaeng gisgutan diha, dili man na makig-abin sa yawa. Makigbugno man na sa yawa. O, niya kato si Eva na natintal man to sa yawa. So, dili yun laing yung babae nang gipasabot diya sa Henesis 3:15. Niya hinoon, dili lang po kayo ingno na to nga maingon ta nga kana ra pod ang meaning kay kung mubasa pod tag mga kanang mga komentaryo sa Biblia nga Katoliko kana gong pag termino og babae halapad man gud kayo ang gamit ana diri sa Biblia. Ang babae mahimo pong gamito nato pagpasabot sa simbahan kon iglesia. Okay, pangasawon man ni Kristo mura magipanag-ing sa kana bang kaminyoon. Si Kristo mao ang bana, ang iglesia may silbing asawa. Una nga pwede pong tawagon ng iglesia og babae. Di ba? Pero may musab si Santa Maria. Okay, kanang Henesis 3:15, nag-iskot mo nagbabae nga kuan gyud, single out gyud, individual. Nga naapoy kaliwat, niya wa man gyud laing mapiho nato diha nga pagpasabot kung individual ang ipunting nato, dili collective. Kay kung collective ang atong ipasabot, mahimong ang katawhan. Di ba? Katawhan sa umaabot. Pero, naapod siya ilaing ipasabot nga individual yun. Kay, ang babae nagpasabot nga naman siya kaliwat. Nga makigbugno po sa yawa. Na, di ba? Makigbugno sa yawa ang babae. Then, ang iyang kaliwat, makigbugno po. Wa may lain pong mapunting nato kung maghisigot ang individual. Si Santa Maria ramang si Kristo, di ba? Kisa may anak ni Santa Maria, si Kristo. Silang duha, puros may na nakigbugno sa yawa. Kaya wa man sila magpatintal yung yawa. Ayun, rago na ito nagbasa ng atong Biblia, no? Mga tinahor nga tigpaminaw. So, mauna nga si Santa Maria ang ipasabot nga babae sa Henesis 3:15. Ug mo po na hinungdan ngano nga ang termino nga gigamit ni Kristo pagtawag sa inahan babae sama atong sa kasal sa Kana. Babae ang iyang terminology gigamit sa pagtawag sa iyang inahan. Niya mao lagi kining ubang mga dili Katoliko moingon nga wagay magtawag si Kristo kay gitawag na niya babae. Iyang inahan. O ginanao na to pagsabot. Pero dili man gud dinanaon pagsabot, no? Wala gini bawal gid unta ning kaning private interpretation, dapat authoritative interpretation. Now, when we say authoritative interpretation, kadtong interpretation nga ang nag-interpret dunay authority. Kung mayon tag kinsa maning dunay authority, kadtong kahugpungan, no? Nga ang dunay valid ordination nga makonek gyud sa mga apostol. Kay sa Roma 10:15 giingon unsaon pagwali kung dili siya gi-authorize o gipadala. So importante man guna no kanang pagkapinadala. Sent ka. Unya ang paagi sa mga apostol sa pag-authorize kanang ordination pandong sa kamot. Di ba? Unya kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo dugan namang nagsugod niya magpadayon man hangtod karon mao na nga kanang ordination pinagis pagpandong og kamot sugod sa pagtukod ni Kristo sa iglesia dili na maputol na nga pamaagi sa pag-authorize. Now ato ning gisgutan kay nahinumdum ko sa debate pod sa Cebu ba nga gisgutan ang pagkasugo ni Felix Manalo sa iglesia ni Kristo. Unya ni argue man ang Catholic Faith Defender nga dili authorize si Felix Manalo sa pagwali kay wala siya maordinahe, wala siya mapandungis kamot. Ang mga ministro giordinahan na sa executive minister then ang ilang mga bag-o ministro na anay ordination kay gipandungan naman sa kamot. Pero ang pangutana, mag-ordination si Felix Manalo. So dili otorisado si Felix Manalo kay wa man siya maordinahe unya giun sa pagtubag sa mga ministro sa iglesia
No, itong ilang debatista, ingon sila nga dili kinahanglang ordinahan si Felix Manalo kay siya may nagasugod. Muna ilang argumento ha. Sakto pod kay kung ikaw may gasugod, not necessarily nga ang pag-authorize sa imo ikuan yung ka kanang ilaying of hands kay naman po yung mga example sa Biblia nga kung ikaw gasugod automatic na para sa tong John the Baptist. Oh. So ingon na pero dili nato mapanag-ing si Felix Manalo ni John the Baptist. Ngano man? Kay kung gamiton nila ng term siya may nagsugod. So makaingon ta nga ay dili dahil si Kristo may gasugod. Di ba? Ang gasugod sa iglesia si Kristo kaysa may founder. Unya ang iyang iglesia lig-on. Ito pa dili maguba. Niya ang pag-authorize sa mga apostol ilang pamagi pinagi sa pagpandong sa kamot. Ya kay dugay naman nasugdi ni Kristo ang iyang simbahan niya lig-on man kay nagpadayon sa to pa masabot na to nga kanang pag-authorize pinagi sa pagpandong sa kamot dili na maputol. O muna na ilahanan ron nga mo ni importante no kay naghisgot manguntag kana bang authoritative interpretation. So kanang credential sa pagtudlo kay kung bisan kinsa ra goy manudlo amo na magkalanrakas yun atong tinhuan. Panagbahin-bahin basta dili na to tan-aw ng credential o authority sa nagsangyaw. Di ba? So ang nato mga Katoliko, we trust the bishops sa ilang pagka-final arbiter when it comes to biblical interpretation. Kaya ang ilang ordination God valid o makunik yun sa mga apostoles. Di ba? Nalabi na kung magtema tag apostolic succession. Kay sa ubang mga pundoks tinuhuan ron nga nagamit sa Biblia, bisan ka ng Adventist. No? Dili yun na makunik. Di ta kaingon nga si Ellen White na siya ordination. No? Kaya nag-claim ramang yun po to siya na siya ka-propeta. Na kung butrabaho na hunaon ang final revelation sa pagka-propeta, pagka-messenger of God, si Jesus Christ. Nga na sa Hebrews 1 verse 1 to 2. No? Final revelation sa God the Father, si Jesus Christ. So, dito ni Jesus Christ nagsugod yun ang kanang kining Christianity o kanang pag-authorize pinagis pagpandong sa kamot dili na maputol. Unya, mao na nga ako nakasigurado ko nganong nagpabilin kong Katoliko na nanalipod ko sa pagtuong Katoliko kay nakita na ko ang valid ordination sa mga bishops. So kung valid ang ordination sa mga bishops, so ang ilang pag-extend sa mga priest, valid na po. Ya ako, basig maingon mo nga nung share mga kadaberitas nga wa mga ma-ordinahe. Now, ako ang akong gi-share, ang gitudlo ramon po sa mga pari, mga obispo. Unya, ako na-authorize ko by virtue sa baptism. Naamang ko'y connection sa mga pari o sa mga obispo, no? Provided nga ang akong i-share dire nga dili mo kontra sa ilang gipang istorya, di ba? Nung di ako na-authorize. Kaya ang ordination sa akong mga pare o akong mga obispo gikan man sa mga apostol. Gawa sog mag-share ko dire din ang akong gisaligan, ang akong pare walay valid ordination, akong obispo walay valid ordination, kana katahapan o di ko kasaligan. Pero ang akong itudlo base sa mga valid priests, no? O kining bishops kaya ang ilang ordination gikan sa mga apostol mo nang makasalig mo. Gawas kung ang akong itudlo ninyo dire lahi sa ilang gipang tudlo o supak ba sa ilang gipang tudlo. So mao na mga ginahod nga tigpaminaw. So ato na lang biyaan ng pangunahuna nga si Kristo wala magtahod siyang inahan, no? Ayaw. Tungod kay gitawag niyang babae. No, ang hinungdan nga gitawag ni Kristo og babae iyang inahan para masayod ta nga si Santa Maria ang katumanan anang babae ang gisgutan sa Genesis 3:15. Babae nga makigbugno si Hawa. Di ba? Unsa man niya pakigbugno si Hawa, kanang dili gid siya patintal. Dili gid siya magpakasa.
Mabita, it's wrong to say nga, maingon ta nga si Santa Maria makasasa. No. Yan, nainumdum ko na ituod na may kay nainumduman ni kay. Namang gay balansa yon sa pagtuo sa mga Hudyo nga kanang maghalad-halad sa kanang nagiog hayop katong turtle doves. Ya, si Santa Maria kay ni practice mo kuno ana nga tradisyon sa mga Hudyo kanang matawag ra magyapon na sa seremonyas, no, katong pag ni offer og turtle doves, doves, no, nga silbing bayad-bayad sa sala kay mo man ay tradisyon sa mga Hudyo, no. Unya ingon din ta nga nagpasabot nga na gyud ito si Santa Maria kay ni apil man siya ana. Unsa may tubag Katoliko ana. Kini kung mga balanseyon sa pagtuo, dili tanan sabto nato nga kung gibansay nga naapil gyud ka sa imong kaugalingon nga nataptan ka sa pananglito kanang bunyag, di ba? Kanang bunyag paglinis mo na sa atong mga kasalanan. Kung moingon ta nga si Santa Maria nataptan gyud ito siya sala kay ni offer mo siya kuan dove, turtle doves. Di ba? Na ilang pagsabot, no? At si Kristo kay nagpabunyag man po sa tupa na dito sa si Kristo. Dili nga ana. Ang insakto nga explanation ana, kung si Kristo nagpabunyag bisag wa siya sa as a panig-ingnan. As a panig-ingnan. Then naaba po'y laing ko ana, kang Santa Maria po sa pagtuong Katoliko, gawas nga panig-ingnan kay nahimo man po siyang Hudiyo god na kinahanglan mo, apil po siya mga balanseyon sa Hudiyo. As a panig-ingnan. Dayon, as to, kanang gitawag po na to, participate. Participate. Kanang mutampo sa kalihukan nga kanang gitawag og tinuhuanon. Not necessarily nga si Santa Maria nataptan yun og sa. Di ba? Okay. Ingon sila nga, sa Roma 3:23 ang tanang tao nakasaaman. Atong iapil si Santa Maria pa ingog tanang tao nakasa niya kay si Kristo kay tao man po sa to pa nakasa o si Kristo. Mo ingon sila nga si Kristo ra exempted way labot si Santa Maria. Naon pa mabasa sa Biblia nga si Kristo ra exempted. Ang Katoliko kun nganong mo insist gid siya nga si Santa Maria ang inahan maapil sa exempted. Sa usa ka dako kay argumento nga mao ni ang kaalam gud sa Dios nga si Kristo, no? 1 Corinto 1:24 si Kristo kaalam sa Dios. Unya sa kinaadman 1:4 ang kinigong kaalam dili mo puyo sa bulingon. Ito pa hugaw. Imagine nimo na nga ang Dios sa iyang plano magpakatao siya pinagiso sa kababae. Tagda na. Si Santa Maria mahimong kasangkapan ana. Dili ta maghunahuna nga ang Dios nga limpyuhan yang daan ang mahimong sudlanan sa iyang anak o mahimong taguangkan. Sa Dios nga magpakatao. Nga kung ato galing unahon si Jeremias gani gibalaan na pas taguangkan siyang inahan na Jeremias 1:5. Di ba? Jeremias 1:5 unsa pa ka si Santa Maria nga ang iyang merito mahimo gyud siyang inahan sa atong manunubos nga ang atong manunubos dito magpakataon niya. Di ba na kay maingon sila nga si Santa Maria linuwas kay nasa Lucas 1:47 nag-ila siya og mangluluwas nag-ila sa Savior so kay nag-ila man sa Savior sa ato pa nahulog ito siya sa sala. Ang tubag Katoliko ana di man ta molalis nga si Santa Maria na kinahanglag Savior. Pero kinigong kaluwasan duha maning kaklase.
restorative o preventive. Di ba? Ako naman yung na-explain si Miyagi, restorative o preventive. Unsa man ang restorative? Kanang restorative redemption, kanang nahulog ta. O nataptan ta sa then linisan ta pinagis bunyag. Muna restorative redemption. Unya, ang ikaduha, kanang preventive. Para sa ato bang, atong gihimo na to example nga, kanang tao na hulog sa atabay, then gitsahag pisi, on luwas. Nahulog sa atabay, gitsahag pisi, luwas. Muna gitawag og restorative redemption. Pero naamay mahulog na unta sa atabay pero wala madayon kay naay nakasinyas, oy bantay kay mahulog ka. Luwas gihapon. Na-redeem gihapon pero wa gyud mahulog. Una gitawag preventive redemption. Mao na ang kang Santa Maria preventive. Nganong preventive ang iya kay mahimo manggod siyang sudlanan sa pulong sa Dios nga si Kristo. Unya ang Dios dili makaako nga ang pulong sa Dios, ang Dios didto magpakatao sa usa ka bulingon. Mao na nga ang pagtulon ang Katoliko nga si Santa Maria Immaculate Conception, meaning sa gipanamkon siya dito sa iyang inahan nga si Santa Ana. Dito limpyo na siya. Kaya kana agong Immaculate Conception, ambot po sabot ana nga sa dihang gipanamkon si Santa Maria sa iyang inahan, dito gipanagan-an na siya grasya. Muna nga pagsugod nga gipanamkon siya, limpyo na siya. So ang iyang paglinis preventive. Preventive. The moment nga gipanamkon siya, free siya sa original sin. Narito'y tuod nga atong tubagonon, kinalimot ko, kay wala ko no'y original sin, no? Now, basahan ninyo ang Salmo 51.5. Ang Salmo 51.5 nagisgot og napagalista ko ang kan, gitawag nagmalapason. O kanang Isayas 48.8. Isayas 48 versikulo 8 o kanang Salmo 51:5. Kanang duha ka bersikulo tin-aw na kay nang ga pasabot ha, ga implicate nga doon nagyoy salang panulundon. Lahi po ng actual sin kanang salang buhat nun. Ang bata, kanang batang masuso, walay sala nga buhat nun, kaya di pa man makabuhat ang bata og sa. Pero kanang sa nga nas bata, kanang masuso, mo nagitawag original sins, absence of grace. Napanunod na sa unang ginikanan. Klaro man po nang gipasabot ng original sin. Ginitapod yun na sa mga satanan. No? Kanang sa Roma 5.12 o Roma 3.23 nga ang tanang tao nakasala. Ang bata, tao ba? Tao. Unya narto sila ingon nga ako lalin ng i-appeal po na. Okay, na makadungog mong gutag programa po sa mga dili Katoliko nga wa tay panahon sa pagtubag. Ako na lang pong i-appeal diri. Na ingon sila nga kanang doktrina sa original sin sa Katoliko katawanan man na kay nawaragod kung mabunyagan ng usa ka tao mabunyagan sa to pa mawala na tong original sin unya makaanak siya makaanak na po siya iyang kaugalingon nga nung bunyagan pa man gihapon nga nawala naman tong original sin kay nabunyagan na gud siya dili mong gud inanaon pagsabot. Ang original sin na panunod gikan ni andan og iba. Nawara ko na Roma 5.12 ug Roma 3.23 na panunod sa unang ginikanan mo nang gitawag nga ang tanang tao nakasala. Sa to pa matag tao nga ipakatao mataptan anang original sin nga gikan ni andan og iba. Dili nato ang mga dili Katoliko moingon mo sila nga ingnan man nila nga original sin pag ako panangya tong bunyagan ako wa na ko original sin unya ug makaanak ko ilang po sabton nga ang akong anak ko na po original sin dili na naon dili na mo pagsagot kay kanang original sin
Sang putanan naman na sa gibuhat ni Adan og Eva nga napanunod sa tanang tao. Di ba? So, ang original sin ma-attribute nga gikan na connect na gikan ni Adan og Eva. So, matag tao naagi original sin. Mo nang limpyuhan pinagis bunyag. Di ba? Ako na lang po ning gi-appeal. Ha? So, now, sa tema may tungod bunyag ato unya nang kuhan kay napakoy nadumduman. Pero galing ang atong tema gud nakapokus man ni Santa Maria, no? Mao na nga balik sa tadre niya, no? Mao na mga tinahod nga tingpaminaw nga ang Katoliko ato siyang sabton sa unsa gyud iyang yung gitudlo. Dili ta basta-basta na lang maminaw sa mga tao nga ang ilang buhat maoro pod nga gusto nilang gub-on ang simbahang Katoliko. No? Nga kumbot na hunaon maoy ga daaning Biblia, may gapailaan ning Biblia o ga hubad sa Biblia o sila magali nagkopya. Sama sa mga saksi ni Uba, ilang kopya din. Naghimo po sila ilang kaugaling hubad. Historically, kining Biblia, gikan man yun is Katoliko, niya giangkon manggali na ni Martin Luther. Ingon siya nga, kining pulong sa Diyos kung Biblia, na dawat nato ni gikan sa mga papista. Kung wa pa sila, wa gid unta tahibang kaagan unta niini, no? Si Martin Luther na hamahan sa Protestantismo. Diha pagaling maila na nato nga simbahang Katoliko mo'y silbing final arbiter o Supreme Court aning Biblia. Siya mo'y mo interpret aning Biblia nga kasaligan kay siya may authorize dili kay bisan kinsa. Sama sa atong balaod sa gobyerno, ang final arbiter ang Supreme Court, dili kay bisan kinsa. Kay kung bisan kinsa, kalan rakas. So, kung hikawan na to ang Katoliko nga mo'y mapasabot aning mga naisulat sa Biblia, magkalan rakas kita. Padayon kita sa nagbahin-bahin. So, atong pamalandungan og ayon mga tinahod nga tigpaminaw, kining mensahe ni Kristo sa Juan kapitulo 19 versikulo 25 ngadto sa 27 nga sa nagbarug ang iyang inahan og igsuon siyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. No dito nagbarug dayon sa pagkakita ni Kristo sa iyang inahan, no, Santa Maria, og sa iyang tinun-an nga iyang gimahal nga si San Juan, iyang giingnan ang iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Gusto ni Kristo nga ang iyang inahan ilhon ang iyang inahan muila ni San Juan nga iyang anak. Nga dili man ni anak si San Juan ni Santa Maria sa unod, di ba? Unya vice versa pod, ang tinun-an nga si San Juan, iyang giingnan nga siya ang imong inahan. Ba't pasabot nga ilhon ni San Juan nga iyang nanay, ang nanay po sa iyang master. Mo man ni mga igsuon nga atong iklaro gyud ninyo ang baruganan Katoliko nga dili ta magsalig og kana galing litra por litra kay dili manggutanan na sulat kay paranglit kini og giingnan ni Kristo si San Juan nga ilha nga inahan ang akong inahan Unya wara bagi mabasa sa Biblia diri litra por litra nga si San Juan nag-ingon, Mama Mary, Nanay Mary, mo ba na mga dili Katoliko moingon sila nga nawa may mabasa nga si San Juan nagtawag og Mama Mary, Nanay Mary, mo nang dili ito magtawag. Naman sao man ang instruction ni Kristo. Unya niingon ra ba pud si San Juan nga dili tanan gibuhat ni Kristo na suwat sa Biblia. Di ba?
Niya ang mga buhat ni Kristo pagtudlo ra pagmilagro niya di tanan nasuwat na panghanaw manato sa katungwa na masuwat. Kana galing pagtawag og Mama Mary, Nanay Mary, posible sa tradisyon nga nagtawag yun si San Juan, walang masuwat. Di ba? Di ba kay giingnan ko siya ni Kristo, alang-alang na magwa siya magsunod. Di ba? Pero abi ninyo mga tinahod nga tigpaminaw, mao manigon ngano nga ang Katoliko hitsas gyud tanan. Katong mga tradisyon wa na masulat sa Biblia, makita nimo sa tradisyon mo bitong nabansay na nato na karon nga ginabansay gyud natong Mama Mary, Nanay Mary. Kay wa man ta magsalig og litra por litra. Igo na ning pulungan nga si Kristo giingnan ni sa San Juan nga ilha nga inahan akong inahan. Igo na kaina, mangita pa kag litra por litra na granting, wa man gyud po litra por litra makita nga si San Juan nag-ingog Nanay Mary, Mama Mary, wa gyud po tuod. Wa gyud po tuod. Pero tuod mo lang ana, di na lang pananglit ako. Wa may mabasa sa Biblia rin nga mutawag ko nanay sa akong nanay. Hindi lang po kung mutawag ko nanay sa akong nanay. Kay, mabasa nga gisugo kung mutawag ko nanay sa akong nanay. Dili. Pero diri, klaro kayo nga si San Juan giingnan. Unya, si San Juan ra ba, matod pa sa mga church father nga, nag-represent natong ubang mga tinunan. Ha? So, kung si San Juan atong awaton, kay angay mong awaton ng mga apostol, di ba, kay si San Pablo nag-ingon siya nga, himo apog ko ninyong panig-ingnan, maingon nga, gihimo kong panig-ingnan si Kristo. O so, panig-ingnan po dain ng mga apostol. So si San Juan, kay nahimo man gyud po siyang apostol, mauna nga atong awaton po. Awaton po siya nato. O lang alang, si San Juan, wa magsunod ni Kristo. Nag-iingnan siya nga ilhang nanay, akong nanay. Oo. So, masabot na nato, walang siguro masawat, pero sa tradisyon, klaro man na. Kaya kung wala na maapil sa tradisyon, dili na maapil sa tradisyon sa Katoliko. Klaro lang taga pagka-istorya. No, klaro man ang sa 2 Tesalonica 2:15. Nga, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi wali nga binabaog sa sulat. Sa to pa, dili tanan na sulat. Unya ka ng pagtawag og nanay, Mama Mary, Nanay Mary, naaman na sa apostolic tradisyon. O na nga, sa ubang religion, dili kumpleto na ilang pagtuo, kaya magsalig naman sila litra por litra. Nga, but na hunaon, daghan rabia po ng gituoan silang di mabasa sa Biblia. Kana lang Adventist, for example, tuo sila nga si Ellen White Propeta, di mo nang basa sa Biblia. Daghan silang mga libro ni Ellen White, nawaro po na sa Biblia. Oh, di ba? Na karon mga tinahod nga tigpaminaw, wa naman tay igong panahon, na pasensya gamay ha kay medyo mapatahingpit mauli sa atong gibati. So mauna nga ipagpasensya, no? Nya ato ning ipadayon sunod Domingo pohon, no? Daghan patang matuki, no? Magdala na ko akong outline, wala ko maandam sa pagkakaron, no? Hinaot nga padayon gihapon mo karong sunod Domingo kay daghan patang wala ma-take up ato pagaling hisgutan ang rosaryo, no? Basta tanan-tanan, no, atong gamiton ning tanang mga Domingo sa Oktubre kay bulan man ni sa rosaryo, no? Bulan ni sa atong mahal nga inahan. So hangtod sunod Domingo pohon na lang, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba, og nakita din nato bago lang, no, ang atong manager Edgar Dagumo. Hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.